Say hi to my vlog. Hey, my vlog. Kamu man ini. Hi. Say hi. Thank you. Bahay na napugos akong laing vlog, which is napuder mo na siya, Mabinay Spring. Dayon ang Mabinay Spring naran na siya nalukit sa lungsod dyan sa Mabinay. Doon lang kayo na siya sa Changi. Dayon doon lang kayo, malakaw lang gikan ka og mamalingke. Dayon musulod na ko ay kumana makugbayad. Ipopo sila. Maglalakaw-lakaw lang po. Okay, so ay police. Bumasta na yung hapon dito. Mag-anas na tayo. Ligo ko. Magkinaot sa laro. Layak na yung tubig. Muna ilang mga kuan na nasilay. Duro sa Asilay swimming pool, accommodation, pavilion, rainforest. Dadro ba? Tudre. Ako di slide dito. Zipline, camping, bonfire area, kano, picnic group din sana, forest dapat. Maglakaw-lakaw pa. Kasi doon lang siya kayo. Ulan magutos lang. Gutos, nagkakahoyan. Tayo na nilig. Dali lang kayo, doon na siya. Nalaganit. Madungog na ganit na taong pinis mga naligo. Tayo walay kuan, walay mga Bos, kamu di sini bergerak? Bisa ke balong bu, mulai. Dayon. Bos, main hapon. Say hi to my camera. Hi. Ay, lantawan ninyo sa YouTube Super Migubay. Ha? Super Migubay. Search lang, ay, naman ko. Search lang sa YouTube. Super M-I-G-O-B-E-I. Hey. Vlog. Vlog, oh. Hi! Hi! Hi po! Pakipalo na lang po sa ano, vlog. Sino pangalan mo, boss? Super Migubay. Super Migo, bye! Oh, search Bye-bye! lang. Search sa YouTube. Oh, sige. Sige, Follow sige, ko na po. sige. Nasa na. Nasadyag ka dali. Boss, dengan tao? Dengan tao? Guys, akong vlog boss. Hi! Daghan yung tao. Promoting ang address ko boss guys. Mayon ni kaligo ay na lifeguard katong unang mga rimidere wala to siya lifeguard nya tuan ay mga magkailarat po rin mga kanan eh may padulong mga pangkitan mga kusgang. Say hi to my vlog. Hey, my vlog. Kamu man ini. Hi! Say hi. Thank you. Nadihapon na siya eh. Dayong, super fam. Gini siya oh. Muna siya daw. No? No, nice tayo. Na. Singarag ko makail dahil lifeguard. Wala ron luyag ito. Kanilig ang tao. Fam. Ano kayo sila? Oh my God. Yeah. Kung isuon, naman ko na ito ron dire. Mana po
Dinuol ba sila? Og salamat kayo kay ako medyo mula ko gipog ko kay apo naman yan. Kasi mga isalom-salom dito. Og salamat sa pag-uban og Hopson nga koan. Sa mga wala pa ka-subscribe, please subscribe to my channel and hit the notification bell para okay kayo ang dating. Super fun og maro to siya kay may na dyan kay kaligo. Salamat sa pagbaban.